inyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Regine, ginaingon. Ang pagsulti sa kamatuoran, mo'y makahatag kanimo og kagaan sa dughan. Mo kining nahitapos kong kinabuhi nga di na ko mahimong, may kalimtan. Usama regime, uban ka ng ato ang batch reunion. Klaruha na. Papoy, Oy, Regine. Pagay ka na hubog, ingon, ana na yung inistoryahan. Ambot lagi, uy. Bangang sa ilong. Sapa ka da, Joy. Basig din niya kutugta nilang mamang papaan. Kadako na ni mong edad niya bangang sa ilong pag yung kang di katugtan. Kay baw na bitaw ka. Ako rin nag-atiman nilang duha. Asa ka ni ato reunion, anak? Kuan, Islam ko na. Kaya naaman tayo batchmate nga doon ako ni resort sa kaisla. What ay gasto dito? Kaon, plate, sabot. Paingon dito. Kay doon na ako na amutan nga t-shirt lang. Mauray ato ang isulob. Oh. Masaman, mabangag sa ilong ka na, ha? Malaki ka lang papagmama ni mo. Islak yun, ha? Doon na mag-batchmate na mo nga doon na resort dito na. Masugot ka mga muuban ko sa among reunion sa isla. Okay ra, Regine. Unya, kamus papa? Ay, may bagtiguwag na kaayo bigduhas imong amahan, oy. Binli lang miglista alang sa among tumaron nga maintenance, Regine, kay aron di mi malimot og tumaras papa mo. Butagik unsag oras sa tumaron, ha? Sige ma, salamat kayo ha nga misugot ka. Wala ka dako sampang pubot nga atong gisakyan. Uy, unsay mong gilantaw diha, uy? Tanaw ko ng lately ayat ng mga kuha, no? Kasi pangalan na, mga dulpin-dulpin, ha? Kana, ilahag yapon na sa ato ang batchmate taon, day. Duham buo ko na yung pambutaw, no? Uban sa atong isakyan sa uban na itong mga batchmate nga to sila. May kaya nakauban ka. Oy, tingog day. Nalimot ko nimo. Kisa ka dito yung nga nimo? O, sa ka seksyonan? Basta bati ligig na, unya kanang bugoon bitaw kayo, di gina matimanan. Nalimot ra ko, uy. Ako ito to si Rubin. Ay, nainamdam na ko. Katong jammer? Oo!
Mao na ni. Ibot na ta, ibot. Oh, kana. Kanindot sa isla. Yan, kita usa. Ninduta ay, murag ani na gyud ko makakitag babae nga akong pangasaw unon. Pagpida sa ni mo, Robin Hood. Taga-isla gina mo gusto, Robin Hood. Adi na oy, magpili ra ko sa atong batchmates. Kanindot paminahon sa dakong bawod mo. Bitaw Rage, labi na gmingaw no, ninduta ay. Unya, inigangad din mo ba? Na ay buwan, ug ang buwan, ito para mo mga bituon ninduta ay. Regine, motuo ka ba sa gingon sa mga katiguangan nga kung ang buwan kuno ng tuparan kuno bituon, kunya dunay babae nga gipanguyaban, sugton ko ni sa babae. Unya ang gipanguyaban lalaki sugton ra gihapon. Ambot lang. Bitaw ay. Karon pa ko makabatian ang istorya hada. Dali ra kuno sugton sa babae ang lalaki nang uyab nini. Oo nga Rids. Sugton ba ko nimo rong gabi na? Unsa? Pagani ka manguyab na ako, nya sugton na dayon ta karoben. Induta rin pero. Boys. Boys! Hmm. Di ba ganina? Duh, kani na istoryahan eh. Wala mo lang kalit, oy! Eh, sagdi itong duha ba yung Pida. Kay ulit tao og mga dagan to sila. Kita ini mga minyo naman. Ay, padapuntas pa'y bayon o mag-inom-inom ning tupa. Ay, kanong binyo ito. Hala! Tapang! Hala, si Regine Tora! Nalubos! Patsat tabi yan ninyo eh. Lumbaan na yung panagan aron luwason si Regine. Nga ako mo itong gituyo nga bitaron siya paingon sa ilawom. Kailangan sa tingin mo. Unsa ninyo eh? Unsa ka? Kugita style itong imuhang kanada ka. Oo! Dagi sabi ni ko yung wala na unsa kapag may Regine. Unsa mo ko eh? Bida ninyo eh. Wanon ko kalugar o romansa niya da. Guys, next na to nga game, no? Pabutanay og balon, need kog 5 ka babae og 5 ka lalaki. Balig 2 ka grupo. 2 lang ka grupo, ha? Kisa may mapil. Linya, be. Linya. Okay. Kana linya lang mo, ana. Okay, ha? Paminaw mong tanan, ha? Okay. Pabuton ang balon. Ang first nga mudagan paingon dito sa bangko. Ang girl with boy, ha? Magda og balon while mag-holding hands. Unya, inig-abot sa bangko, mulingkod ang boy. Og ang girl, mo'y musabak sa boy. Unya, pabuton ang balon pinagi sa paglingkod nini. Musabak yun ang girl, ha? Sa boy. Okay? Pabuton ang balon. Nakasabot? Oh, nakasabot, okay. Sabot! Okay. Sabot bitin! Sige. Ready na mo? Oten! Sabot bitin! Ay, Martin lang. Uy, ay, siya. Kumpituwa, gid, uy. Unsa mo na siya eh pagbuto mo, Ten? Sige. Okay. 1, 2, 3, go! Nakalingkod ako sa bangko, Ridge. Sige, sabak na ako. Unya, pabuta rin ang balon. Dali, go! Ay, ikaw, daw, magani mao ng mga ninyo. Tanaw, nagsinibakay na sila. Dali, sabak di. Sige na, pabuta na tayo ng balon. Ridge, pildi na sa atong grupo. Sige na. Di, sabak. Di, dalat. Buto. Yes!
Nindot, nag-bonfire sila. Ay, dali, Adja. Ano ka dali? Adjoy na mo dali. Pida mo ulit, betog, ma. Dali, Yads. Okay. Uy, huwag ko kita ni Regine Rubin do. Lagi kitang sabok niya mo. No. Dali, ikaw ba? Partner mo sa Ricky. Kita mo makang sabok. Hoy, okay. Saka nga to silang banding-banding nila. Ay, okay. Ikaw magigibabanda sa inahan ni Regine. Isilingan maghaha mo. Ano ba na? Lalo, kung matayar mo mo sakto mo si Inda tao sa Regine. Oh, yun. Arita diring dapita, Rich. Dali. Unsa man yung dapita, uy? Mao ni ang budiga sa mga lubi nga kanang nimo magkupras ba? Unya, magunsa man ta din eh. Magkudkuray ta. Sa lubi? Ludi mo ko kumauan na, uy. At tudloan na tika. Dali ra kay na, Rich. Dali. Tupad na ko. Excuse me ha, kakayon ko. Manangit pag yun. Hoy, iyog-yog ha. Iyog-yog mo! Iyog-yog mo! Che! Iyog-yog mo! Uy, asa man kumahihi nga magtangtang para ba ko sa akong PC? Makita ko sa boys ini. Itong dapito ay sa gamay nga payag. Magpahigpik ko dito. Go ba yun? Anaw, kana ba? Ana. Unsaon ba? Naon good. Unsaon gani? Ana ba, ana? Ini mo. Tagtango na ka kung higtang nga PCB. Ikod-kod, Rich. Ikod-kod. Saan pagkudkoy? Hala si Regine og Robin man ron. Magyud-kuray! Ani? Oh, ngon ana, kana. Sige, ikod-kod pag-ipayo. Kana, sige pa. Ikod-kod. Wala lang kinukuray silang duha. Bi, ako ikod-kod, bi. Ani ba? Ang yan yun, oh. Oh no! Kasakitan si Regine! Sorry, Rich. Ay, napagliyo ka kay maigo man ka inigkod-kod ako, ha? Ingon ini pagkod-kod, Rich. O sir, bahig maayo, ha? Aron makat-on ka sa pagkod-kod, ha? Hoy! Nagkinukuray naman mo duha, oy! Bayot? Bayot? Nawaw ko itong higayon na. Kailain man na ilang pagtuo nga nagkinudkuray ming duha ni Ruben. Kudkod na lain magmining ilang ipasabot. Mga kutuma kasama ang kaagi ni Regine. Dinhining tulumanon. What's the style? Nagkinudkuray style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.